Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kayo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ngayon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya og miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-a ngari. Unya gipalingkod sa kasagbutan ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, na kadungog na kita sa gitawag nga expression nga I don't care. I don't care. Daghan gani kayong kahigayunan, mga igsuon, nga dili lamang kini expression sa uban, nahimo pod kini natong atong kaugalingong panultihon. I don't care. Sa Binisaya pa, wala ko'y labot. Bahala ka, lahi ang akong concern sa kinabuhi, lahi pod ang imua, wala ko'y labot nimo, wala ko'y labot ninyo. Ang atong ebanghelyo karon mga igsuon, nagdapit kanato sa pagpamalandong, sa pagpalapad sa atong pagtagad. Dili lamang sa mga tawo nga suod kanato, kundili sa mas lapad na sitwasyon o kahimtang sa mga tawo sa atong palibot. Sa ato ang ebanghelyo karon mga igsuon, daghan kaayo og pakanunon si Jesus ug ang mga apostoles. Sa dihang niingon na si Jesus nga tagaan silang pagkaon, ang giingon sa mga apostoles, paadtua sila sa mga tindahan, papalita silang ilang pagkaon, kay wala kitay ikapakaon nila. Murabag gisulti sa mga apostoles nga niining puntuha ang pagpakaon nila dili atong problema. Murabag giingon nila nga wala kitay labot sa ilang pagkaon karon tungod kay giayo na nimo sila. Apan giingon ni Jesus ngadto kanila, ayaw na sila palakwa, ato silang pakanon. O didto gisulti sa mga apostoles,
ang ilang tinuod nga kahimtang. Gamay ra kaayo ang among balon. 5 ra ka pan ug 2 ka isda. Mga igsuon, kadaghanang kahigayunan sa atong kinabuhi, kining atong pagtagad sa mga panginahanglan sa uban, dili tungod kay wala kitay pagbatik, dili tungod kay dili kita kabalo-maluoy, dili tungod kay dili kita matandog sa kalisod sa uban. Daghang kahigayunan mga igsuon, muulang sa ato ang pagbati o kaluoy ngadto sa uban, ang ato pong kaugalingong panginahanglan, ug ang atong pagtan-aw na gamay ra kaayo ang atong kapasidad. Gamay ra kaayo ang atong pan, gamay ra kaayo ang atong isda, gamay ra kaayo ang anaa kita, na kung ato pa kining ipaambit ngadto sa uban, siguradong magkulang kini. Sigurado nga magkulang kini. Apan mga igsuon, unsa may hagit sa mga apostoles ug kanatong tanan nga niya karon dinhi. Nakalimot ang mga apostoles nga sila nagbarog atubangan sa tinubdan sa tanang pagkaon ug panabang. Nakalimot sila nga sila nagbarog atubangan sa Dios nga maluluy-on ug andam mohatag sa iyang grasya nga igo mo atiman ngadto sa panginahanglan sa baga kayong katawhan nga nialirong kanila. Mao kana ang hagit sa ebanghelyo karon mga igsuon. Sa dagang panahon nga susama niini nga adunay daghang nanginahanglan sa atong palibot, ang atong pagbati sa ilang kalisod ug panginahanglan makaabli unta una sa tanan diri kanato sa masaligong panglantaw ug pagtuo nga kita nagbarog atubangan sa Dios nga andam butabang kanato. In other words, my dear friends, in moments of need, let us not forget that we can be instruments of the power and generosity of our God. And hopefully, this confidence will not stifle or will not extinguish the spirit of compassion within ourselves. Kay unsa may nindot nga pagtulunan sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, we are reminded at the end of the day, we are not the source of help. We are not the source of assistance. We are not the source of the solution to other people's concerns and problems. We are only but instruments of God, who is the true source of grace and providence. Nindot kaayo nga pamalandungan mga igsuon. Nindot pamalandungan aron kita bisan sa atong kalisod, andam kita nga mutabang sa uban. Sa among kasinatian sa pagpangalagad mga igsuon, daghan kaayong kahigayunan na dako kaayo ang panginahanglan. Na kung lantawon namo ang among kapasidad, dili gayud kaya. Apan daghan pud kaayong kahigayunan mga igsuon na mipatigbabaw ang gahom sa Dios. Kung ato bitang lantawon mga igsuon, sa kadaghang hagit nga niagi sa ato ang panaw, isip Kristohanong katilingban, sunog, bagyo, linog, ug uban pa, mga sunod-sunod nga mga dagko kayong panginahanglan. Pero makaingon ta, nakabangon kaluoy sa Ginoo. Tungod kay
daghan ang niabli sa ilang kaugalingon aron mamahimong instrumento sa pagpakabana sa Dios. Daghan ang niabli sa ilang kaugalingon aron mahimong katambayayong sa Ginoo. Mao ni ang pagdapit kanatong tanan nga ania karon dinhi. Mahimo unta kitang katambayayong sa Ginoo sa iyang mapadayunong pag-atiman sa iyang katawhan. Magsugod kini sa atong masaligong pag-angkon nga kita kanunay nagbarog sa iyang atubangan. Ang tinubdan sa tanang grasya, panabang ug panalangin. Mga igsuon sa atong pagpadayon ining santos nga misa, mangayo kitag pasaylo sa daghang kahigayunan nga wala nato natabangan ang uban. Ug atong pangayuon ang gasa sa Espiritu Santo na mahimo ta kitang mas abli, mas matinud-anon pagsanong sa panawagan sa Ginoo nga kita mamahimong iyang katambayayong. Mapuy-an unta nato kini hinaot pa unta.